Hi mga kapiling gwapa, so karon ang ato ang makeup is para sa 2x2 picture. Kanina makeup look ang akong gamiton mga kapiling gwapa is perfect niko magpa 2x2 picture mo. O before day mo agtuog ko ni ka mga kapiling gwapa amo sang i-drop si kisses sa iyang school. Pag abot na ko sa kunika mo nang nimplaster na dayon ko kay ready na ko picturean para sa kung 2x2 picture. Kay lagi magsugod naman ta sa tong makeup mo na kailangan sa ninyo limpyuan inyong nawong. Nag-toner lang di ko ana dan nag-spray na sad ko Glax Organic Mist. Dayon pag human ana magkilay na ko kay kilay jud akong unahon kay sa pagkatinuod lang grabe kadugay buhaton ang kilay palihog lang og pwede lang unta di na lang unta ta magkilay para walay daghang trabaho kung magpagpiling gwapa manggani ta. Dayon nag primer na sad ko kay para dili masuko og maayo ako ang pores. Nagbutang na sad ko concealer, ang concealer ang akong gigamit si Fit Me concealer. So concealer lang akong gamiton kay Farfetch Looking gihapon tan-awon ang ako ang nawong bitaw kay mag makeup man ta so mag story time lang tani about sa makeup kay sa pagkatinuod lang ang makeup dako kay